Hello guys, niya karon ako sa akong balay tungod sa enhanced community quarantine no. Karon mag-vlog ko kay wala man gikilingaw karon no. Ang ahong kasawa nagluto siya og kalo-kalo kuno ang nganan ni sa ilahang lugar nga mao ang Bantayan Island. So mao kini ang iyang mga sagol kini siya hotdog nya iya po ni siya gi kumot-kumot ang bahaw nga kanon dara ang kanon nga iyang gikumot-kumot mao ni siya di man siya asam tong kanon nga gikumot-kumot katong kanon nga iyang gikumot-kumot mao ni siya mga guys. So mao ni siya mga kanon nga iyang gikumot-kumot guys. Mao ni siya guys ang kanon nga iyang gikumot-kumot. Nya ako sang mga anak nagtan-aw sila TV. So nagtan-aw TV ang akong mga anak. Kaya wa na magid sila lingaw. No nga nagtan-aw na lang taon sila TV. So ang ilang gitan-aw nasa TV Plus. So mo na sila akong mga anak mga guys. So kaya wala magitaw sila lingaw kaya di naman sila kagawas. Mo po ni sinuwa ang akong anak na kamanghuran. Mo na si Bibinuwa. Nagtanaw po si Bibinuwa sa kamera sa video. Ug ang akong asawa mao po ni siya akong asawa nagtalikod kay maawaw siya. Ug ang akong asawa naa diri siya nagtalikod. Ug di gid siya tan-aw sa kamera. Mao ni siya guys no kay ang akong asawa mauwaw magid kay siya nga magpakita sa vlog. Magluto na siya taod-taod ron sa amuang pamahaw nga kalo-kalo. Kung sa Chowking gitawag man ni siya og kuan kanang pork chowpan ang ngalan ni pero dili man siya pork di po ni siya beef. Hotdog chowpan ang ngalan ni siya sa among pagalutoon unya. Ang akong anak sab sige pud taon siya og yaw-yaw. Ay bebe nawa. Si bebe nawa. Ug ang akong anak sige sila tan-aw og TV. Mao na siya. Mao ni ako rin i-upload guys ang kining akong video. Daghang salamat sa pagtan-aw.